Miabot na sa 15 ang kumpirmadong patay human na unlod ang usa ka roro sa kadagatan sa Basilan kaganinang kadlawon. Sa video nga kuha ni Bors Waini, makita ang ubang pasahero nga nang langoy uban ang pipila ka kargamento. Sa video nga kuha ni Kagawad Gamar Gams Ali, makita na sab ang mga personay sa Philippine Coast Guard sa ilang gihimong search and rescue operations. Kinihuman na unlod ang pasaherong barko nga MV Tricia Kirsten 3 sa kadagatan sa Balok-Balok Island, Haji Mutamad, Basilan kaganinang kadlawon. Sumala sa Coast Guard District Southwestern Mindanao, anaa sa kaping 316 ang naluwas sa maong trahedya, samtang anaa pa sa 29 ang missing nga padayong gipangita. Sa pasiunang investigasyon, gikan Zamboanga City ang barko ug padulong unta sa Hulo-Sulo, dihang kalit nga nasudlan kini og tubig. Padayon pa ang investigasyon sa tinubdan sa pagkaunlod sa barko. Gidala na sa nagkareyang duol nga pantalan ang mga naluwas kung asa nakabantay sab ang mga medical team. Sa official statement sa Allison Shipping Lines, ang tag-iya sa maong barko nga human nila madawat ang distress call. Paspas silang nagpadala og mga barko sa lugar aron maluwas ang mga pasahero. Nangayo sab kini og dispensa sa mga pasahero ug sa nawad-an og mahal sa kinabuhi tungod sa hitabo. Nagpasalamat sab sila sa LGUs ug sa otoridad sa paspas nga pagresponde sa insidente. Padayon ang ilang pakig-alayon sa Philippine Coast Guard ug ubang ahensya alang sa search and rescue operations.